Mayong gabi na kung mga karibisyonan sa kita sa atong Bible verse nga minugbo samtang dili kita magtulog magtuon kita og kulog sa Dios nga kini mao sekreto nga pakigdugtong ngadto kaniya. Mga karibisyon, ang sugo sa Dios isang yaon ng balita sa tibuok nga kalibutan. May lugar ka man o wala, kini isang yaon gud mga karibisyon. Kaya kung kini matapos na sa pagsangyaw sa tibuok nga kalibutan, siya mobalik magkuha kanimo og kanako kung ikaw nagbitaw. Mga karibisyon, ang atong topic karon na sa matahong nga kagabiyon gisunog pa gyud og tinuod ang mao nga Sodoma ug Gomora, mga karibisyon. So kung gisunog man ug unsang orasa naa ba gyud mabasa dinhi sa atong Biblia. So atong tan-awon dinhi sa Genesis kapitulo 19 bersikulo 23 ngadto sa 25. Dinhi sa 23 na dinhi adlaw misidlak sa ibabaw sa yuta sa pag-abot ni Lot sa Sor. 24. Onya gipaulanan ni Jehova sa Sodoma o Gomora ang asupre o kalayong nga gikan kang Jehova didto sa langit. 25. O gilaglag niya ang mga syudad o kadtong tibuok nga kapatagan uban ang tanan nga mga kumuloyo ni atong mga syudara o kadtong nangatubo sa yuta. Mga karibisyon, igo ra gyud nakaabot si Lot gikan pag sidlak sa adlaw gikan sa bukid nakaabot si Lot dito sa Sor. Unya nagpaulan ang Ginoo ug kalayo gikan sa langit, mga karibisyon. Sugisunog ang Sodoma ug Gomora. Tanan nga mga kabtangan, tanan nga mga balay, tanan nga may mga kinabuhi, pati mga kakahuyan, tanan nga ditong dapita, mga karibisyon na himutang gisunog sa Ginoo. So tin-aw kayo wala makansin, gisunog sa Dios ang Sodoma ug Gomora. Inubanan ug asupring nga kalayo pastilan, mga karibisyon. So tin-aw nga atong ibaluan karon nga sa pagbanag-banag, pagsidlak sa adlaw, dito nagpahulog ang Ginoo og mga kayo, mga karibisyon. Kung atong analyson, mga karibisyon, kung sidlak na ang adlaw mga 6 kapin or diha nga mga oras nagpahulog ang Ginoo og mga kalayo gikan sa langit. So tin-aw kayo nga sa buntag gisunog ang mao nga Sodoma ug Gomora. So mao ni atong minugbo nga Bible verse ni takna sa taon kagabiyon nga tugang kay balo sa pag-usa kanato. So magayon ko ninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ang panalangin ug ang gugma sa Dios maana kayo sa makausa. Magayon ko ninyo daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug God bless sa tanan.